Duha ka mga pulis sa community precinct sa Dakbayan sa Talisay gibuksan alang sa publiko. Si Chona Carion sa report. Mudawat na og mga reklamo, muresponde na og mga alarma ug mopahigan og mga police operations ang Bulacau Community Police Precinct. Ang maong presinto maong kanhi Barangay Hall sa Bulacau. Aduna kini 22 ka mga pulis nga gipanguluhan ni Police Staff Sergeant Otto Von Pulmones. Dinhi usab sa maong presinto nakabase ang Quick Response Team gumikan kay dinhing dapita mga daghang business establishments. Lakip sa gibuksan maong Lawaan Uno Community Precinct kanhimutang sa ubos nga bahin sa Lawaan Barangay Hall. Aduna usab kini 20 ka personnel nga gipanguluhan ni Police Lieutenant Socrates Masong. Mato ni Police Major Orlando Carag nga dako kini og ikatabang aron mapabilin sa kapulisan ang kahapsay ug kalinaw tungod kay nabahin-bahin naman ang kapulisan. Gawas pa sa Talisay City Police Station sa Barangay Poblasyon ug ang forward base sa Barangay Tangke. Would be criminals spread out na yung pulis ng Talisay. Kung makaligtas man sila sa pulis ng poblasyon, baka hindi sila makaligtas sa pulis ng Lawaan. Kung makaligtas sila sa pulis ng Lawaan, baka hindi sila makaligtas sa pulis ng Bulacau. Uban ni Rinanti Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.